sa mangandam, kita matagusan ang pulong sa Diyos, patalingugan ta. Kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan, kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo. Ang sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala among mga suki o mga pinalangga nga matigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini siyang higala Brother Levi Claves. So nagsulo pataron, nagbinugtong pataron higala tungod kay wa pa dinhi ang ato nga mga partner no, wa patakahibalo og maaro ba sila. So nag-inusara taron diri sa atong programa o kung ano na mo'y importante nga mensahe gala nga niyang ipadangat, diri lang idritso og send sa akong number kang Brother Levi Claves nga number sa 0926 8869-758. Akong sublion 0926 8869-758. Okay, pwede na makatext sigala aron ato nang basahon dinhi sa atong programa no. O niya atangin niyo karon taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay kalipay sa nato higala nga dunay mga participation gikan sa binyo makahatag og dugang pagtubag sa pangutana. O niya alang sa tanan nato mga viewers sab sa tibuok kalibutan ato siyang gina-welcome sa tulumanon sa kini
ang maayong balita. So welcome kamuntanan mahigala sa diin mamundapita sa kalibutan karon kinasingkasing munako nga gina-welcome sa atong tulumanon pagpakiguban o pagparticipate karon sa atong programa mga higala. Alang sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw o mga viewers, pwede mo makapadala higalag mga pangutana. Anang mga pangutanang kinasingkasing nangutana ta tungod kay gusto tang mahibalo. Dili kay mangutana ta kay pagsukod lang sa di pangutana. Kanang honest yung pangutana nga nangutana ta kay gusto tang mahibaw sa tubag kay atong gikalibgan ng bahina. Kani alang sa atong mga tigpaminaw sab, ganahan mong mohatag og dugang tubag sa pangutana kay aron makashare po mo higala sa inyong hunahuna. So i-text na dili nato no onya pwedeng ari sa message mo sa ato nga live mga higala. Parang ato mabasa kay nindot ba na nga makatabang sad mo sa paghatag og tubag or pagpatinaw ni adtong mga higala nato nga nagpadangat og mga pangutana dinhi sa atong talamanon. So sablion ako ang tanan karon naminaw ato nga gina-welcome sa atong programa. Alang sa tanan nato mga viewers, palihog lang po no atong i-share nga to sa atong mga friend ang ato nga programa para po sila higala, mabliss po sila, pinaagi silang pagpaminaw o pagtanaw sa ato nga tulumanon. Kaya wa man tayo hibaw base nga sa atong pag-share ang mga pangutana nga atong gitubag, mausay pangutana di sa atong friend nga gusto niyang masayran. So sa iyang pagpaminaw, pagtanaw niya, mahimong padalangin sab ang atong programa nga ito niya. Manialang sa atong mga suki, mga tipaminaw, mga viewers, kung nasabtan ninyo ang pulong sa ginhigala, kanya nag-need mo o dugang pagtuon sa Biblia, so mahimo nga mo text mo rin ako para rin mo padala og mensahe sa ato nga live no, parang ato masabutan ang schedule. Kadto lang mga willing ha katong ganahan mutuon og dugang kay gusto siyang mahibaw sa pulong sa Ginoo. O pwede sa higala gin-invite sa muna mo adlaw Sabado magyud ang regular nga pagsimba sa inyong higala tungod kay mao mo gunay gisitar diha sa Biblia, mao sugo sa Ginoo ba. Ikapitong adlaw Sabado maong adlaw nga pahulay. So ang inyong mahigala nga Seventh-day Adventist, mahigugmaon kay malipayon kaayo nga mo abi-abi ninyo atong makigilaan nga mo observe sa pagsimba sa mga simbahan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist. No, sa bisan din nga dapit. Basta Seventh-day Adventist adlaw Sabado ginawelcome mo diha sa simbahan. Kaniya pangutana lang mo og kinsa nila diha ang adunay kahibalo sa pagdugang og tudlo sa pulong sa Ginoo. Pahibalo lang sad mga tunila nga usamos mga tigpaminaw sa programa o gusto mong dugang pagtuon sa pulong sa Ginoo. So manang nasabtan kay ito higala di ta magdugay no kay ang kinibayang pag-unya-unya base og ang unya nga mo'y atong gitagal ulahina ang tanan. Munang mintras aduna pay panahon nga gihatag ang Dios kanato, di ta mag-usik og panahon manghigala. Muduol ta og moalagad ta ngadto sa Ginoo samtang aduna pay panahon sa kaluwasan. Okay, subyon ako atong gina-welcome ang tanan natong mga kaigsunan og kahigalaan. Mo padayon ta nga sunahan mga higala. Musugod na ta og basa no dinhi sa ato nga dinhi sa screen nato sa ato nga Facebook. Okay. Panahon na nga mag-send mo og mga mensahe kay panahon na nga atong pangbasahon. Malipay ba na inyong makahigalaan nga labi na ay mga nag-birthday ninyo, inyong mga friend, mga loved ones ninyo, inyo bang ginikanan, inyong igsuon or inyo bang mga anak, mga apo, nga dunay greetings nga gikan ninyo na ilang madungog dinhi sa kahanginan.
So ato nang gina-welcome kay sayod man ta nga kada adlaw naagi mag-birthday, no? Naagi mag-birthday o tagpila ka kung birthday. So isenda din ang inyong mga greetings kay aron ato nang mapadangat ngadto sa ato maghigalaan nga nagsaulog silang natawhan nining panahona. Okay, niya si Brother Mario Alquizar sa Panalipan, Katmon. Ang iyang mensahe, maayong gabi, Brad Libby, og mga kauban diha sa stasyon. So, good evening, Brother Mario. Nagbinugtong ko ron, naginusara ko diri sa ato nga programa. Niasad si Eulalio Texon. Good evening, Brother Libby. Good evening also, Brother Eulalio Texon. Niasay isa di ko kabasa ani, sorry kayo. Good evening to all and happy Sabbath, Kuya Libby. Clavis, God bless to your program. So salamat po kayo. Di lang ko makabasa aning imong gibutang diri, no? Okay. Niya pa atong tanaw ni asad si Janine Pangantihon. Mauning dito sa Kadwawan kaniya o sa siya ni nagwalis sa Divine Worship. So mayong gabi Sister Janine Pangantihon. Shout out ko sa Villeta family og Ate Lynn nga nagluto og gulay. Okay, mayong gabi ide, no? Ngadto sa mga Villeta family ng Brother Arnold, Sister Lynn, mga Prosco dia family. Og labi na gyud ni Sister Janine Pangantihon. Okay, salamat kayo sa imong mensahe kaganiha. Okay, niya sad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi, Kuya Libby, God bless. Okay, God bless also, Brother Ronilo. Nukad niya ang mensahe sa Amnam, Saudi Arabia. So, nagampo lamin nimo, Brother Ronilo, nga ang Dios magpakamaayo nimo diha, maghatag kanunay nimo kabaskog sa imong panglawas o kadasig sa imong pagtuo ngadtos Ginoo. Hinaot pa ang Dios magpanalangin nimo uban sa imong pamilya nga dias Yolanda sa Bugos City. Okay, ato ning tanawon sab ni ay mensahe nga atong nakita, Brad Libby. Wala gyud ni bakak ha. Tinuod gyud ni. Gitripingan ko pirmi. Sani? Og giutok ako pagbarang sa taong Satanas, Brad. Naaday barangan diya silingan niyo, Brad. Ilag kabalakan din man kadot barang basta mainampuon ka ngadtos Ginoo kay ang Dios mao munay labaw nga taming sa atong kinabuhi. Okay, ato ning lantawon makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon mahigala. Okay, niay mga nag-like, nag-heart. Niya si Ginalyn Lumuntad, Brother Ronilo Itang, LC Pitogo sa San Jose, Bourbon. So mayong gabi inyo, Brother Amay diyan, no? Sir LC o yung family. Niya nga to sad, ni asa to nakita si Brother Ronaldo Bragat sa Islanis Bantayan. Niya sad si Brother Basilio Notarion Jr., o sanis mga elder diya sa Tambungon. Niya po si Brother Mark Ortega. Batasan ninyong Pinoyanan, Brother Mark, diya sa Toledo. Niya po si Dr. Kunkon Alobitania. Dok, may gabi ni mo, no? O ba ni doktora diya imon sa imong family. May gabi ni Brother Flores po diya, may gabi. Niya sad si Tata Likay-Likay Sanglitan. So, good evening. Atong mahigalad ni sa atong programa si Sanglitan. Niya arita sa mga nag-heart niya si Ma'am Nisabel Villaganas ni Cesario sa Hilutungan, Masbati. May gabi niyo, ma'am. Niya po si Sir L. Nidia. Niya sad si Vinisa Velches de Los Santos sa Tambomoni.
ato ni newly baptized members of listeners sa ato nga programa. O niya po si Anacleto Locernas Senior. So may gabi na Brother Anacleto. Diyan ni sa isla si Pairan nga duha gina ka trompa yang gigamit diya, no? Pagpalanog sa ato nga tulumanon. Ya kanara ba ato mahigala diya nga naanad na sa pagpamati ang atong programa, ang inyong sound system diya may mahimong orasan sa mga tao diya. Tukar na po, alas 6 na po. Mahimong orasan ba? Ako ba, mo reklamo, primero, pero magkadugay, maanad na, ganahan na, o niya, o di na ka magpatingog, mangutanan naman sa langan, wa naman ka magpatingog. Kay gimingaw na po. Okay, ni Asad si Janine Pangantihon, ato nakita ni si Junard Mulat, o si Daryl Pilonis. So, salamat kaayo, no? Sa inyong pagpakiguban karong gabiuna sa ato nga tulumanon. Niya po'y mensahe si Brother Ronilo Itang. Salamat sa pagdasig, Kuya Libby. God bless. Inampo ay lang ta, Brother Ronilo. Kanunay ka na mong giampo sab, no? Nga magmadasigon ka kanunay. Atagan kag kabaskog sa panglawar. Santod makauli ka dinhi. O ang Gidios timaan sa imong mga saad, abot ni mo diri, magpabaptize na ka. So thank you kaayo, nya kami kanunay nag-ampo ni mo diha, nga ang Dios kanunay manalipod nimo, magproteksyon o maghatag og maayong panglawas. Okay, adto ta sa unahan mga higala, no? Makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe din sa programa, no? Kay ato lang isalot-salot ang pagbasa mga higala. Okay, nakakamiss, gusto kong magsimba, pero wa mutugot ang panahon. Sami, nakamiss ko na pero wa siya kasimba, kaya mutugot ang panahon. Okay, ato ning lantawon mahigala, shout out lang Kuya Libe sa Golyemas family sa Daang Lungsod. Daang Lungsod dili ni. Maayong gabi diya sa mga Golyemas, diya sa lungsod Medellin. Diha lang ni Brother Edwin Golyemas. Kay maayong gabi inos mga Golyemas diya sa Medellin. O niya, tanan diha sa Medellin, atong gina-welcome ang atong tanan nga mga kahigalaan. So pwede mo higalag yapon, maka padangat og mensahe niyo. At tangin ninyo, karong taod-taod ang ato nga pagtubag sa pangutana. Okay. Before ta mutubag sa pangutana, ang yuon ko kamuhigala nga magampo tas Ginoo. Atong iduko ang atong maulo og mga muyo ta sa atong Ginoo. Amahan na mo nas kitasan sa mga langit. Nining gabiuna o Dios, nagapasalamat kami kanimo sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kabaskog, kusog o proteksyon og nining taknaas kagabihion. Naghangyo kami kanimo nga pasayloa kami sa umasala aron ang among pag-ampo mahidangat diha sa imong trono. Nining gabihion samtang kami karon magasugod na usab pagtuon og pagpamati sa imong mga pulong. Hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igabubo sa matag usa kanamo aron maablihan ang among hunahuna og kasing-kasing, among masabtan ang imong mga pulong nga magahatod kanamong tanan sa husto nga pagsabot sa kamatuoran og sa husto nga pagpangalagad nga na kanimo. Among gihandom o Dios nga kon mobalik si Hesus, wala untay isa namo nga malaglag, kami untang tanan mga luwas. Busa tabangi kami, dumdumi kami diha sa kamatuoran. Nining gabiuna, nagampo kami kanimo o Dios sa pinasahi. Tungod kay nining taknaa, aduna kay daghan nga mga anak nga nag-ilaid or nag-antos sa ilang mga sakit, mga balatian sa lawas. Tungod kay ikaw ang Dios nga among gisaligan, gialagaran, gamhanan o Dios. Gihangyo kanamo sa kinasing-kasing nga hinaot pa imong ituyod ang imong makamot
og hikapa ang tagsa-tagsa nga mga panglawas sa imong makanakan ining gabhiuna. Kay maoy gihandom sa matag usa nga mabatnan unta namo sa kanunay ang kahimsog sa panglawas samtang kami nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Hinaot pa nga ikaw usab bagahatag og kalinaw tungod kay adunay mga panimalay nga naas kagubot, kaguliyang, dihas puloy-anan. Tungod kay ikaw man ang Dios sa kalinaw, prinsipis pakigdait, hinaot pa imong tagag kahusay ang mga puloy-anan nga naas kagubot karon. Ang uban na ay mga problema sa mga financial, hinaot pa Dios ikaw magasangkap sa mga panginahanglan sa mga katawhan. Og labaw sa tanan o Dios, kaming tanan giyahan nimo paingon diha sa hustong pag-alagad kanimo. Nagalaom kami nga ikaw magdungog ug magpatalihog sa pag-ampo. Amo kining gisalig nga madawat pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Okay. Mo adto na tahigala sa pagpadayon sa unahan aniya ato usa ning balikan og tan-aw ang pikas nga screen. Okay, ato ning balikan paglantaw mahigala. Okay, wala tayo nakita nga bag-o dinhi. Okay, moadto ta sa pagtubag sa pangutana. Ani atensyon mo diha. Sa pangutana nga atong basahon, ani text tayon mahigala. Or ari mo sa atong live, atong Facebook, message tayon mo kung naamoy mga tubag nga inyong ikatampo karong gabiuna. Ato ning tabangan higalag tubag kay kini atong programa lahi ni sa ubang mga program kay kini ato makaparticipate mga tahigala. Makaparticipate ta natin na ika-text na to or pwedeng ari mo message sa ato nga live o makaparticipate ani unya pananglitan og dili kay klaro. Tinaw dili ka lubo di wa kay ta anan dili kayo hingpit ta kasabot ta makahimo sad mo sa pag-follow up manghigala sa pagpangutana aron mas klaro pagyon sa ato nga panumduman ang mga pulong sa atong Ginoo. Ni pangutana nga atong basahon. Mo ni pangutana higala. Good PM sa tanan. Pangutana. Sakto ang giingon nga remember the Sabbath day sa mga Diyos Sabado. But for us Christian, Sunday is our Sabbath day. Why nag-Saturday man mo? Christian man kaha mo? Okay, salamat no. Pindot sad nga pangutana higala nga gipadangat dinhi. Akong subliyon ha parang makakatch up mo. Onya message mo, textin mo sa inyong mga contribution. Aron ato matanaw ang inyong mga tubag mga higala. Ako trog basa ha parang makatch up ninyo ang pangutana. Ingon siya dinhi pangutana. Sakto ang giingon nga remember the Sabbath day kana sigurong sa Exodus chapter 20 verse 8 no. Kaya ko manguna diha nga remember the Sabbath day to keep it holy. Or hinumduman mo ang adlawng ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Ingon siya din nga matod pa niya nga sakto daw ang giingon nga remember the Sabbath day. O yun si ana. Wa masayop. Ingon siya din nga sa mga Diyos or sa mga Hudiyo siya Sabado. But for us Christian, Sunday is our Sabbath day. Sakto ko na sa mga Hudiyo Sabado. Pero alang nato nga mga Kristiyanos, Domingo na ang atong Sabbath day. Why nag-Saturday man mo nga Christian magha mo? Okay, daghang salamat no nindot kay na nga pangutana. Mao nay kalabanan atong madungog sa atong makigalaan nga mga Sunday keeper. Katong atong makigalaan nga Domingo ang ilang giila
nga igpapahulay magila. Ilang giila nga Sabbath day. O kanang first day or Sunday. Ang ilang katarungan kay para ras Kristiyanos. Ang Hudiyo Sabado, pero for us Christian kuno, ingon siya Sunday. Yang ano man kuno nga nagbantay man mi sa Saturday nga Christian man kuno mi. Sa to pa kay Christian, Sunday po kuno untang amo. Amo na ibot ni pasabot. Sige, kamo diha among mga tigpaminaw. Sige, makatubag na mo ana, no? Kung sa inyo tubag, so i-text dire or ari mo message sa ato nga Facebook, ari mo tubag aron ato mabasa kay aron mo katampo higala sa pagpasabot ngadto sa ato maghigalaan nga nagpadala og pangutana. Nindot kay na indulhensya na ninyo or nato nga makatabang ta sa pagpasabot ni adtong atong maghigalaan nga dunay kalibog mga butang ilay kalibgan dinis balang kasulatan. Nagpasalamat ni higala nga kining atong programa na himong dangpanan sa mga butang nga gikalibgan diha sa balaan nga kamatuoran. Okay, diha sa balang kasulatan. Adto na to sa paghatag og tubag sa pangutana. Ingon siya nga sakto daw ang giingon nga remember the Sabbath day. Sakto daw na. Hinumduman mong adlang pahulay. Siya sa mga Hudiyo, Sabado. Pero natong Kristiyanos, Domingo. Ano tayo mabasa pa sa Biblia nga remember the Sabbath day nga mong Sunday. To keep it holy. So kung imo na yung basahon diya mga higala, ato ning basahon ang Biblia. Kung kining pag-ingon nga Saturday, ipag-ingon din nga remember the Sabbath day. Basta na siya Sabado na. Anya mo tan-aw tag mga reference, no? Kay kining nangutana sayod ko nga Sunday keeper man gid siya. Kay mo ni katarungan la Sunday keeper. Pero wala siya magsulti dinhi og Catholic ba siya or Protestant ba, born again o siya sa klasiha nga pundok. Basta kay Sunday keeper lang siya dinhi, no? Ang iyang gimension kay ngon siya nga Christian man ka mo nganong Saturday man kuno ang gibantayan supposed to be kay ang Christian ang Sunday for us Christian for the Christian man ayang paghunahuna nga nganong Saturday man kuno mi nga Christian man kami subot po sabot kay Christian nami Sunday ang bantayan. Okay, sa Biblia higala wa gitay mabasa nga nag-ingon ang Biblia nga ang adlong Domingo para sa mga Kristiyanos mao'y igpapahulay sa mga Kristiyanos. Wa tay mabasa nga bersikulo sa Biblia higala nga nagsulti nga ang Dios nag-ingon hinumdumi nga bantayan mo ang adlong Domingo. Wa gitay mabasa sugos Ginoo. Gikan sa daang tugon hantod sa bagong tugon. Bisan pa manggani ang usa ka kardinal ning confirm pagid siya sumala sa iyang sulat mga higala. Ato ning basahon ang iyang pahayag ni Cardinal Gibbons. Si Cardinal Gibbons yun mo'y nagpahayag ani. Matod pa ni James Cardinal Gibbons sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers sa page 111. Gayon siya din, You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholics never sanctify. Pagkaklaro higala na ako'y bagong libro ana nga akong napalit nga The Faith of Our Fathers mga higala dito nga page sa akong libro bagong napalit page 34 mao ni mabasa na to
You may read the Bible. Ako Habaros Binisaya. Mahimong imong basahon ang Biblia gikan sa Henesis paingon sa panadiyag sa to paggikan sa sinugdanan sa Biblia paingos katapusan. Ingon sa dinhi, dili ikaw makakaplag bisag usa na lang kalinya nga nagtugot kanato nga ang Domingo atong balaanon. Ang balaang kasulatan nagapugos sa atong relihiyoso nga pagbantay sa adlawng Saturday, ang adlaw nga kitang mga Catholics wala nagbalaan niini. Kaklaro kaya na oy. So, gipahayag sa usa ka kardinal sa iyang libro nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis ngadto sa panadihag bisag usa na lang kalinya nga ang Dios nagsugo nga ang adlawng Domingo maoy atong ilhon nga adlawng balaan, adlaw nga pahulay. Ingon siya ang Biblia nagsugo kanato sa pagbalaan sa adlawng Saturday. Unsa man Saturday? Sabado. Ang adlaw nga kitang Catholics wala nagbalaan ni anang adlaw. Honest kay siyang misulti. Di mabasa nga naman. Kay tinuod man higala diha sa Biblia. Imo nang basahon gikan sugdanan paingos katapusan. Di gikakabasa nga nagsugo ang Dios nga Domingo ang adlawng balaan og Domingo ang adlawng igpapahulay. Wa tay mabasa. Pero og maghisgot ka, ang Sabado mabasa ba adlawng balaan? Oy, daghan kaayong mga bersikulo nga mabasa nga ang adlawng Sabado mao ang adlawng balaan, adlawng igpapahulay. Pero Domingo walay mabasa. Di pa gyud basahon, no? Arita sa mga Baptist, Catholic, mamuntoy pamatuod sa Catholic. Arita sa Baptist. Aw di pa di libro atong basahon. Niya isa ka libro atong basahon nga kining libro ha, The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Sa to pa katisismo ni sa atong makagilaan nga Roman Catholic Church. Unsa may atong mabasa sa maong katisismo? Okay, ani atong basaw na? Kung naamo ani libro ha, The Convert Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Mao ni atong mabasa sa page 50. Ni ay question and answer ni ining katisismo nga the official Catholic Catechism. O ni man ito mabasa o? Question: which is the Sabbath day? Unsang adlaw ang adlaw pahulay sa katisismo niya sa Catholic Church? Naipangutan na sila, gibutang din niyo, which is the Sabbath day? Unsang adlaw kay ingon na ba siya pangutan na diya, sakto na remember the Sabbath day, so kipituli. O, nini pangutan ni silang katisismo, which is the Sabbath day? Sa mga adlaw ang adlaw pahulay? Answer. Ingon niya ito mabasa. Saturday is the Sabbath day. O, klaro, ano? Yung anong may isgot pamantag Domingo. Ingon si atong mabasa sa libro nga The Convert Catechism, ang Saturday mao ang Sabbath day, mao ang adlaw pahulay. Ilang libro nagtuganan na o niya ila pagyod nga doktrina kay The Convert Catechism of Catholic Doctrine man. O niya nagsuwat si Reverend Peter German, nagsuwat ani. Niya nabot pasabot og munigar gyud ta. Nasayop di ay ni. Niya naman yung gibutang manis katisismo nga doktrina. So gitug-an sa katisismo unsang adlaw-adlaw pahulay gitug-an nga Saturday. Ano sunod pangutana? Sunod niya pangutana, sunod follow-up pangutana. Ingon din nga question: why do we observe Sunday
instead of Saturday. Nganong Domingo man lagi ang atong gibantayan, dili man ang adlaw Sabado. Niya ang pangutana. Ang pangutana, timan niyo ha? Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo man itong gibantayan inang adlaw Sabado? Answer. Nirang answer, minawa ninyo. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ni ara di ay sila gid ay responsable sa pagbalhin sa adlaw Sabado nga igpapahulay ngadtos Domingo. Atong balikon pangutana ha? Nganon Domingo man lagi atong gibantayan, di man adlaw Sabado. Ang antubag mo ni, akong hubarog dito sa Binasaya, atong gibantayan ang Sunday, dili ang adlaw Saturday. Tungod kay ang Catholic Church sa Concilios Laodicea ni adtong tuig 336 AD transferred the solemnity, nagbalhin sa pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado paingon sa Domingo. Ang Sabado may adlaw balaan pero giunsa ni adtong 336 AD gibalhin sa simbahan ang pagkabalaan sa Sabado ngadtos Domingo. Personal admission mga higala. Ang responsable sa pagbalhin ang simbahan, dili ang Ginoo higala. Dili ang balaang kasulatan mo'y nag-usab, nagbalhin. Ang nagbalhin ang tao mga higala. Tao mo'y nagbalhin. Di pa gido. Arita sa mga higala nato nga Baptist. Niya sa ipahayag ni sa usa ka libro nga gisuwat ni Dr. Edward T. Hiscox, the author of the Baptist Manual, niadto November 13, 1893. Iya kining gibasa atubangan sa New York Ministers Conference. Mao ni ato nga basa, paminawin ninyo. Matod pa ni Edward T. Hiscox, there was and is a commandment to keep holy the Sabbath day. But the Sabbath day was not Sunday. Klaro ha, tungo naman ng Binisaya. Ingon ni nga adunay sugo nga atong bantayan, balaanon ang adlaw igpapahulay. Apan ang adlaw nga pahulay, dili Sunday. Klaro na ay. Dili Sunday. Ang Baptist nagpahigaan sa iyang libro. Nato yung kunting basa. Ginaingon nga milampos ang adlaw nga pahulay, gibalhin gikan sa ikapitong adlaw sa simana ngadtos unang adlaw sa simana. Tama na ha? Milampos daw. Gibalhin ang adlaw nga pahulay gikan sa ikapitong adlaw sa simana ngadtos unang adlaw simana. Niya ingon na dinhi, where can the record of such transaction be found? Asa man nato na mabasahi kana nga transaction? Asan to makaplagi? Anto ba ingon sunahan? Not in the New Testament. Absolutely not. Dili ta makakaplag diha sa bag-ong tugon. Absolutely not. Wag yun na. Nalimang ka ng pulong absolute. Absolutely not. Ingon sunahan, there is no scriptural evidence of the change of the Sabbath institution from the 7th to the first day of the week. Ingon is na itong nabasa, wala ka na ebidensya diha sa Biblia nga gibalhin ang balaod sa Dios sa adlaw nga pahulay gikan sa kapitong adlaw sa semana ngadtos unang adlaw sa semana.
Way ebidensya des Biblia nga gibalhin. Naabay mabasa diya nga nag-ingon si Inusos nga gibalhin ang pagkabalaan sa Sabado ngadtos Domingo. Domingo na akong igpapahulay. Kay Christian man ka, Sabat ang Domingo. Naabay ingon ni Kristo, Domingo na igpapahulay, oy. Kay Kristo ko. Kamu sunod mo na ko, Domingo na. Wala tayo mabasang gibalhin ni Kristo, oy. Ang pagkabalaan sa adlawng Sabado sa Domingo. Ang record higala nagpasabot nga ang nagbalhin sa balaod sa adlawng pahulay Sabado ngadtos Domingo ang simbahan. Sa ato pa way authority gikas Ginoo. Gibuot-buotan sa tao og balhin ang sugo sa Dios gikan sa adlawng Sabado paingon sa adlaw nga Domingo. So alang sa nangutana nga matod pa nimo ngano nga Christian man ka mo, ngano nga Saturday man yung gibantayan sa mga Hudyo naman na maunay hunahuna sa uban nga gihiluan ang ubang hunahuna sa mga tao nga kunoy Christian pero pangitain ninyong sulay og asang bersikulo sa Biblia nga gabasa nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang atong ilo ni kapahulay nga gibalhin sa Ginoo ang adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo. Wa tay mabasa. Wa tay mabasa. Sa tao lang na. O karon di pa gid itong basahon no. May maning mobasa ta og mga bersikulo sa Biblia. Arita sa mga higala nato nga INC, Iglesia ni Cristo. Sa pasugo April 1952 sa page 16 ang atong basa mao ni wala sa Biblia ang Domingo bilang kapahingaan. Ang tunay na kapahingaan ay Sabado. O klaro na o. Ang mga INC nagpahiga na. Wala sa Biblia ang Domingo bilang kapahingaan. Ang tunay na kapahingaan ay Sabado. O niadto ng 1952 sa pasugo April 1952 sa page 16 mga higala. Mao na nga daghan pa dinhi nagkalain-lain nga makahigalaan nato Presbyterian, nagpamatuod, mga Lutheran, nagpamatuod nga di ginayas Ginoo. Moody Bible Institute mao sa ilang pagpamatuod nga ang adlaw pahulay sugo gis Ginoo gikan pa sa sugdanan. O ni atong tanawon ang pahayag ni Father Brady. O niya gipatik kani sa Elizabeth Ingenious niadtong Marso 18 tuig 1903. Matod pa ni Father Brady. Ingon siya din niyo, it is well to remind the Presbyterian and Methodist and all other Christians o all other Christian, tanang Kristiyano sa that the Bible does not support them anywhere in their observance of Sunday. Pagkalig-on aning pamatuod ni Father Brady o niya gipatik kini sa Elizabeth Ingenious niadtong Marso 18 tuig 1903. Akong balikon ha, akong minasayon og ditso. Labing maayo nga atong pahinumduman ang mga Presbyterian, ang mga Methodista, og ang tanang Kristiyanos. Oy, apel ng Seventh-day Adventist na kay Kristiyanos mo rin Seventh-day Adventist. Born again o kaban pang klase nga mga nagtukang Kristo. And all other Christians nga ang Biblia wala gyud magsuportar kanila bisan diin sa ilang pagbantay sa adlawng Domingo. Wow, eh. So nga namang nagbantay matag Domingo, no? Nga wa man di ay naisugo sa Ginoo des Biblia. Ang sugo sa Ginoo des Biblia adlaw mang Sabado. Karon tinuod ba nga si Kristo Domingo na kay igpapahulay man kuno sa Kristiyanos.
Sa ito pag ipapahulay sa Kristiyano, si Kristo man maoy, ulog yun, kay siya may Kristo. Sa ito pa, siya gani ang Kristo, siya nagpasiugdas pagbantay sa adlaw Domingo. O niya, nagsugo siya, nga di na Sabado ato ipapahulay ha, ang akong ipapahulay Domingo na. Mamatay mabasa gud ana. Di atong tanawon, arita kang Ginisos. Kumusta man siya mahigala? Adlawng Domingo ba siya tuwa sa sinagoga? Or adlaw ba siyang Sabado tuwa sa sinagoga? Okay, sa di pa kong padayon, ako sa ning basahon mga higala ang mga mensahe kay basig mga contribution ni. Mintras adto na pay oras mabasa nato inyong mga contribution. Ato lang continue karon taon-taon ang pagpadayon sa pagtubag sa pangutana. Okay, niya si Pads Ditoy, Judito Molihon. Maayong gabi, so may gabi ni Maria Pads. Niya pa'y mensahe, shout out ko ni Brother Frido Sarsaliho og sa iyang anak na si Jinky. Naa sila sa Bacor, Cavite. Okay, maayong gabi, di ay Brother Frido Sarsaliho. Niya raba murag nakalimot ko ani Pasda nga kining iyang anak si Jinky naghandom sad nga magtuon sa pulong sa Ginoo niya. Naminaw ron sila kay giganahan man ni si Jinky pagpaminaw sa atong programa kay ang papa nahimo namang Seventh-day Adventist, no? So may gabi Sister Jinky diha sa Bacor, Cavite, uban ni Brother Frido Sarsaliho. Anya ni pa itong basahon niya po si Richel Aragon diya sliti ni. Mayong gabi kaninyo kuya. So good evening Sister Richel Aragon. Niya po si Brother Jimel Dikino Lolosis. Mayong gabi Brother Brad Tixter kung mabasa gani nimo sa Biblia nga Domingo na ang adlaw nga pahulay, may premyo ka nga madawat kay di ay muhatag og motor kung naay mabasa nga Domingo na ang igpapahulay. I-text dayon texter kay naghuwat si Brad John Quison ang tag-iyas motor. Ay, may gabi di Brother John, no? Ato ning suod kaayo nga amigo. So, gimingaon sad Miss Imo, Brother John Quison. Nasa ni siya programa, no? Diha sa Tabango, Leyte. Mayong gabi no, Brother John. O niya lagay offer si Brother John Quison nga mo-offer siya sa motor alang sa makabasa diha sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw igpapahulay dili na Sabado. Dios paguntugon na nag-ingon si Kristo, nagsugo si Kristo nga Domingo na igpapahulay di na adlaw Sabado. Naay motor karon dayon daw. Text kung naa kay mabasa kay aron atong basahon dayon dali-dali sa Biblia. Kay base ito og naay mabasa, adi makaangkon dayon ka. Okay dong, lain yan ni ay text ni Brother John. Dihito dong, lain yun akong lawas. Di yun mada og ahat. Di ko makaanha. Si Isaw nag-Bible study. Thanks, God bless. Salamat po kayo dong, no? So okay ra. Okay, padayon ta mga higala, no? So, naga ni may mabasa. Mintras nag-program ba ta? Aron ato dining mga kontak. I-text diri higala. Or ari mo message sa ato nga live. Kana, kung naamoy mabasa, diha sa bagong tugon, versikulos Biblia, ha? Dili referensya. Versikulos Biblia nga mabasa nga nagsugo si Kristo nga Domingo na ang adlong igpapahulay. Sige. Kay aron mapamatud-an nga ang adlong Domingo mo igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kalaay mo sa paminahon nga si Kristo dili Domingo iyang gibantayan unya ang mga Kristiyanos Domingo. Kristo gali siya may ulo, mo nagingon sa Efeso 5. Siya ang ulo sa iyang lawas nga mao ang iglesia.
Kay siya man ang ulo, unsay buhaton sa ulo, kay mo man ni nagkontrol sa lawas, musunod po ang lawas, no? Pangutana, kining ulo nga mao si Kristo mga higala. Domingo kaha ang iyang gisugo nga ipapahulay, kay Sunday man kaha for the Christian nga mo ilang ipahulay. Basig tumo-tumo na. Inon, atong gibasa ganiya nga balaod na sa Catholic Church, no? Nahimugso na ni adtong 336 officially dito sa ilang katiguman sa Laodicea nga ni adtong 336 AD gibalhin ang pagkabalaan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo. O niya, ang Domingo pa yun, gitawag nila og adlaws Ginoo. Oh, gitawag nila og adlaws Ginoo. Kanus niadtong tuig 325 mga higala. Si Bishop Sylvester mo'y unang nagtawag nga ang Sunday Lord's Day mga higala. Muna na ay mga Biblia nga ulahi nga napatik ang gibutang sa Benedict Onogis ang Lord's Day Sunday na ang gibutang. Oh, mo na gibutang na Sunday, pero gimong tanaw ng Biblia ang Lord's Day gani or igpapahulay sa Ginoo Saturday mga higala. Karon adto ta sa pagpadayon sunahan. Arita sa ulo nga Maus Kristo. Kaya naingon na ba sa Juan 12:26 mato pang Ginoo, ang moalagad kanako kinahanglan siya magsunod kanako. Kung asa gani ko ang akong alagad ato sa bidto. Alagad ganito ginusunod pa niya. Pangutana, Christian man ta, follower ta ni Kristo. Unsa may igpapahulay ni Ginoo? Adlaw bang Sabado siya moadto sa simbahan or sinagoga? Atong basahan Biblia. Ang Biblia mo'y atong basahon, basihanan, mamudi bisis tong pagtuo. Sa Luke chapter 4, verse 16, mahigala og sa 31. Arin ako basa sa The Living Bible. Okay. Paminawin niyo akong basahon na sa Luke chapter 4, verse 16 and 31. Muna itong mabasa sa 16, mahigala. Okay. Gayon ni ang 16. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual. Anong usual gani? Ang naandan yun. To the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Dito siya nagdako sa village Nazareth. Iyang dapit nga natawhan. Iyang nabatasan nga muadto siya sa sinagoga or simbahan sa pagkaadlaw Saturday, dili Sunday. Og bitindog siya og magbasa sa balaan na kasulatan. Kung sa adlaw higala nabatasan si Ginoo, kanang word nabatasan kinaiyan ba? Didto siya nagdako, didto siya nagtubo, nagpasabot gikan siyang pagkabata, hangtod nagdako siya. Iyang nabatasan, iyang kinahigala. Sabado siya muadto sa simbahan mga higala. So ang ulo si Kristo, Sabado, iyang naandan pag-adto simbahan. Atong tanawon ang 31. Gayon ni mabasa sa mao gyapon the Living Bible. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Saturday. Akong binisayon. Nan mibalik siya ngadto sa Capernaum, ang siyudad sa Galilea, og nagwali siya didto sa sinagoga kada adlaw Sabado, adlaw Saturday. So si Kristo nga mao ang ulo sa iglesia. Sabado ang iyang nabatasan pag-adto sa simbahan mga higala. Og nag-ingon siya sa Juan 12:26, ang moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako. Alagad niya, sunod niya. Bakikaw man pod maangkon tang alagad pa niya o niya
wa ta nagsunod sa iyang batasan. Batasan niya sumasunabasa every Saturday tuas siya sa sinaguga. O niya gaingon siya sa Juan 12:26, ang moalagad nako kinahanglan siya magasunod kanako. Ang unang mga Kristiyanos mga higala, kumusta man? Nagsunod ba sila sa batasan ni Kristo? Atong tanawon sa Luke chapter 23 anya sa versikulo 54 to 56, ang title ni si Jesus gilubong. Matod pa din sa 54, paglubong ni Ginoo pagkamatay. Ari ka sa mayong balita nga Biblia, karaan mayong balita, ingon na nga, Bernis kadto og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Kiklaro has Catholic Bible. Unsa tong adlaw ang pagkamatay sa Ginoo? Bernis kadto, mo nang gitawag na sa mahigalan to og Bernis Santo. Hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Nga naman, alas 3 man to sa hapon, igkasansit adto, musugod naman ang adlaw Saturday. Gitawag sa Biblia, hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Ari ka sa The Living Bible, may mabasa, this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Ari ka sa Good News Bible, muna atong mabasa, 54, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Atong ikotong basa, 55, ang mawabay nga misunod kang isusukad sa Galilea, mikuyog kang usi og nakita nila ang lubnganan o giunsa paglubong didto ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga ididihog sa iyang lawas ni anang adlong igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Tanawa kini mga kababayan higala, pioneer ni sila, unang Kristiyanos. Pero ato nabasa, pag-abot sa igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa ang original Christian, original nga lawas ni Kristo, Sabbath keeper higala, Sabado. Ngano nagbantay Sabado? Tungod sa balaod, gisugo sa balaod sa Ginoo. Munang moangkon tang tinuod na Christian, ang tinuod na Christian higala, Sabbath keeper, nagbantay Sabado, dili Sunday keeper. Wa naman tay panahon ugma sa gabi atong i-continue higala ang pagtubag nining pangutana aron matagaan og dugang pagyong katinawan ang atong higala nga nangutana. Unya kung naamoy napalgan di versicle, text mo diri higala. Unya ni pa itong basahon, wala gyud mabasa. Wala gyud mabasa texter nga Domingo ang igpapahulay. Ni Apos Jinky Olivar Fernan, mayong gabi Brother Libby, naminaw mi inyong programa. Niya po si Ma'am Gay Charissa Lopez, good evening ninyo Brad Libby og makauban sa stasyon nga na diha ron. So naginusara ko diron ma'am. Niya pa gyud wala gyud mabasa Domingo na ang Sabat, mabasa lang nga Domingo ning adtos lubnganan Mateo 28:1 og sa Marcos mga higala. So wa naman tay time sa dili pahingpit ta puso ng atong programa mga higala, ania ang atong theme song. Okay, mag-ampot amahan namo nas kitas-an sa mga langit. Salamat o Dios sa makasayuran among napaminawan karon tuguti nga kini magpabiling buhi sa panumduman, magagiya ka na muntanan paingon diha kanimo. Kini among gisalig madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyong tanan, among mga suki o mga pinalanggan